Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubad, gusto ko lang ipangutana kung unsaon ako pagkabalo kung ang lalaki. Seryoso ba na ako? Please tagwa ako sa pangalang Kate. 18 years old. Og tagaw ba na mga idol? Na ako'y boyfriend, si Jerbs. Parehas ming grade 12 pa lang. Human sa mong klase mga idol. Diretso jud mi sa ilahang balay. Dali na. Mandulod na ta. Maulo naman ko kay tita, uy. Permi na lang ko diri sa inyo. Wala anang ulaw-ulaw nimo. Sanay na si mama. Meaning? Unsay meaning? Pasabot ba nimo ana? Nga ang imong mama, saray na sa sige nimong dala og babae diri sa inyo ha? Taka ramang ka, uy. Ang ginamin nako ba, naanda na si mama smuha. Isa pa, uyab banta ka. Di na siya angay matinga kung anong permi ka diri sa mong balay. Dali na. Kuya Tutoy, og Lola Hubag, kada human jud sa among klase. Dili pa ko anak mo ulit sa among balay. Kay magtambay pa ko ilahang Jerbs. Ug kay sa kwarto man may always magpundo after namo mangaon. Maong kabalo na jud mo kung unsay mahitabo. Labi na nga hilig kayo si Jerbs magtanaw og porn. Nang lak na pud ka ba? Siguradong naghuna-una na jud to si tita kung nagunsa ta. Ay, siyempre. Unsa ba di pagtuon nimo kay mama? Wala ni agi o ka-teenager? Kabalo na siya anong butanga? Maulo lang ko kay tita ba? Karon pa? Pila na ta kabulan? Ikaw no? Dali diri. Natay bagong tanawon. Porn na sad? Siyempre, akong paborito. Puro nilang jud ka ana. Namay dagang salida diya sa Netflix ba? Naunsa man ka, uy? Ganay sa ni atong salida? Dali ganit diri. Tanaw ba? Kay sundugo na to ni. Inani na lang yun mi kanunay. Walay laing buhaton. Magsigirag sex. Ay. Kuya Tutoy og Lola Hubag, makapahuway ra lagi ang akong pagkababae. Basta na ako'y period. Kaya di man na siya mohilabot na ako. Pero, magpa-oral tooth mong food mga idol. Kabalo na mo kung unsa ang akong gipasabot. Dili lagi ko pwede kay na ako'y regla. Atik-atik na pud ka ba? Naalagi. Oh, tanawa pa gani para matuo ka. Ew. Mag-study na lang taoy. Nabitay quiz ugma. Unya na. Kantahis ako. Ha? Ay, nagpasalamat gani ko nga naanak ko karon. Sumakapawlay ko. Di man dahi gyapon. Sige na. Kantahin na akong junior. Sige pa. Kanta pa. Jerbs, maulit ako. Almost 11 na Okay. I-chat na lang ko ha. Kung maabot na ka sa inyo. Dili ko niyo mo ihatod sa kanto. Pag-taxi na lang, uy. Lain na jud anak niya, uy. Wala ba kay taxi nga gasulod diri sa inyo nga ha? Adto pa ba sa crossing? Kaya na nimo. Ingat ka. Kuya Tutoy, og Lola Hubag, naay mga panahon nga mahiubos ko niya kay di ko niya ihatod sa ilang crossing mga idol. Pasagda na lang ko niyang maningkamot og uli. Pataksihon man tuod ko niya. Pero ako po'y matagbog pangita sa taxi. Sa pila na mo kabuan mga idol, mauna lang yun ni Permi ang among ginabuhat. So gibati na kong kapuol. Kana bang makapangutan ako sa kong sarili kung seryoso ba yun ni si Jerbs? Or gabas-gabas raning iya? Tara na. Gusto ko manuri po ta. Kana pong lain na pong lugar ba? Naunsa man ka? Gasto-gasto ra na. Jerbs, perminti na lang ta sa imuhang kwarto.
Kung sabi gusto nimo, maglads ta? Dili mo na mao akong ginapasabot ba? So unsa? Di pa kaana sa balay rata o isturbo, minus gasto. Milagro sa'yo kang nauli karon. Nag-away ming jerps ma. Katong uyab nimo nga idlas kayo. Nganong mahadlok man daw to siyang moadto diri sa ato. Komportable man daw siya sa ilaha ma. Besa na. Mahal gyud ka atong lakiha. Ipakita niya sa buhat. Unya sa tanaw nimo. Makahuman ka grade 12 anak. Mama pud uy. Di ba nag-promise ko nimo nga bisan nag-uyab? Uyab na ko, makahuman gyapon ko. Basta ako nagkuwang sa pagrimay nimo. Kaso ikaw, gahi kay kag-o, matinumanon ka sa imong gusto. Suwa na ko'y mahimo pa. Kaysa magsigi kog yaw-yaw. Mas stress na ko. Hawd naman kakayo. Sorry ma. Pag-ampo, Kate. Para malamdagan ang imong huna-huna. Ma. Kuya Tutoy, og lola hubag. Nag-abot na mig 7 months ni Jerps. Og nibati na kog kalibog. Kung unsa bagyod ning iyaha sa ako Sex ra ba ang iyang gusto? Kay wala man po siya effort nga ginabuhat. Mga idol. Ang gusto niyang banding sa kwarto ra gyud. Unsa kaning iyaha? Tagai daw ko ninyo sa inyong opinyon. Daghan kaayong salamat. And more power ang inyong letter sender, Kate. Shoutout sa tuang letter sender nga si Kate o sa imuhang partner nga si Jerps. May hapon. Madyang hapon po pag-usap ni mo din ha, Kuya Totoy. Ug ni mo po loves. Hi. Nahala, aritang Kate. Part na sa manag-uyab ng iyong nga ginabuhat, dili na nabag-o sa tua. Ang para lang gyud sa imo, mahibaw-an kung unsa kaseryoso ang imong partner kay murag napulaan na po ka sa regular routine ninyong ginabuhat. Sige, nagabuhat man ang butanga. Everybody is doing that. Pero is he open for suggestion nga can we go to somewhere like beach or mall or mga butang nga makapalipay nimo? I-try daw nag-open sa iya ha. Basig wala lang po kakastorya. Sako lang laha. Nag-istorya yata siya, Kuya Totoy, pero ang laki dili gusto kay gasto ko no. Mas okay na dito sa iyang kwarto. Kay kabalo na ka. So isip babay, ikaw babay, makapangutanag yung ka nga, unsa ba ni pang kwarto ra ko? Di ba ko pwede nga isuroy-suroy pod, iadtog mall, iadtog laing lugar. Unya ang laki, kaduha pa daw nakaadto sa ilang balay, pero ikaw day, kada adlaw, murag na balay man day. Kaya the more magod mo gina pasagdahan ng lalaki nga magbuhat na ng butanga, which is halos tanang lalaki gusto gina na kay magabenepisyo sila, matanggal ilang stress gikan sa eskwelahan, gikan sa trabaho, gikan sa biyahe. Pero kung dili na nimo i-open, murag abusaran ra pud ka. Makauna-una man sila, okay ra day. Makauna-una man laki, okay ra day sa mua. Sa ilaha nga kuan, ingon na ana. O di kung wala po kay suggestion pod, dili po na niya i-take as good suggestion nga pwede na magbuhat ng butanga. Pwede na malaag, pwede na ka mo-support sa imuhang hobbies, pwede na ka mo dili lang magsigipon sa kwarto, pwede na sa sala, pwede na mag-cooking mo diha, di ba la? Gani, or magtinabangayan mo diha, mag-study mo, magbuhat mo sa inyong mga project diha. Kana bang aside sa siging gabas, napudunta mo ilaing memories? Naun sa bang puro rumang kwarto? Yes, there's always a period of adjustment kay those 7 months is long enough, pero kinahanglan yapon you learn from your not totally mistakes, but you learn from each experience nga inyong panagkuyugan. Pero unta po day, bisan pa nagsama, feel po nimo nga ikaw ang babay o ikaw ang adtuon sa inyo. Dili kay sige na lang ikaw ang moadto sa ilaha. Kanang papresyo pod pa nagsaba. Kay mag-anad ang laki. Unya i-text ka adto diri sa balay. Kay magkuan mo.
Laki was pagka-effort. Pero kabayan sa mong pangutana nga, seryoso ba na? Murag, seryoso gina siya day. Mugabas. Bitaw day, kidding aside, ikaw ray makakuha na day kung seryoso ba siya, ma-feel ba ni mo iyang love? Na ba siya pag-care da sa imo, ha? O puro ragyod gabas day. Di man sabi makaingon sa imo nga buwag gina. So alang na ko isip babay, pa-effort tapod siya isip boyfriend. Nga kanang dili sa tanang panahon nga ikaw magsigad to des ilaha. Siya pod paduas inyo ha. Tanaw na to kung di ba ka mo ato sa ilaha, mo ato ba siya nimo? Mangita ba siya nimo? Ana ba? Amping day og hinaot nga mas hatagan nimo og panahon ang imuhang pagtuon. Og paminaw pod sa imong mama day. Salamat sa imong pagpadagsuat. Salamat sa imong pagsalig na itong programa. In any relationship, you should be open for suggestions. Okay kayo na siya. Salamat sa imong pagsalig. Ako si Kuya Totoy. Og ako si Lola Hubad. Feel good lang! Always!